Straight to the point. O na nga ato lang sa sila mga respetaran ang mga taglain-lain nga mga baruganan labot ini mao nga issue mga kaigsunan. Okay, so arita mahigala sa Solicitor General nya ang uban mahigala og nalibog mo sa mga issues ron. Natural lagi na kay sa ganing Suljen mahigala bida. Wa kasabot ang Suljen mahigala sa gihimong Marcos. So, okay lang ato mga kaigsunan niya mga nalibog may attorney. Sige lang no kay ang mga abogado lain-lain man og mga opinion depende pod mga higalag asa ni laban ha. Okay na nga atong husayon ni mga higala kining na sultis balaod o kini ni ang unsa ning kalakiha kini kong suljen inani mo gud ni ako ning hisgutan niya kana bang sa pagkasulti legal ni pero ako ning hubaron mahigala nga medyo kitang tanan sayo na tong sabton nga sa light-light nga pamaagi ba dili kay ta murag ma-stress bitaw ta nigbasa sa balaod aron nga dili kay ta ma-stress maghisgot og balaod kay tinuoray lang kini maghisgot og balaod o magleksyon kay ning law mga higala bida boring gyud ning maghisgot sa balaod tinuoray lang labi na yung mga libro sa law bida why picture. Pariharan ni may galang mga history ba nga subject ha og ang lecture ini mga kagalaan nga kuan lang gyud medyo diretso lang da medyo katugon gyud ka maminaw ini mga higala pero kung estudyante gyud ka mapugos kag di katugon kana may exam. Ang itaan ako pamaagi nga manindot nga tong sabton ba nga kanang inato ba lang di ta ma-stress masayon mahumok nga sabton kay katong uban simpre og maminaw nako unya tan-aw mi kasabot ni istorya Attorney Rufel kuan man kay technical man gud kayo technical ba so kung dili nako ni hubaron into layman's nga pag pamaagi kapuyan mo din ha nya may rabag nata exam kay aron mapugos mo wala ba ta exam. So mo na nga akong paningkamutag hisgot nga masabot na to. Unsa man ni mga higalang but pasabot din namin kag Rikyos. Ang suljen ni Rikyos. Kini man kong Solicitor General. Mo ni ang abogado sa gobyerno. Solicitor General angan anak mga kagalaan, opisina kana Office of the Solicitor General. Puti naghanang abogado diha. Kay sila mo itiglaban sa mga kaso sa gobyerno. Pananglitan gikiha ang gobyerno labot ini sa budget. Kay naunsa man ning budget o man magkadimao. Gikiha Supreme Court, ang mulaban na ang suljen. Nya, gikiha po mahigalang gobyerno. Kay unsa man yung PhilHealth, gi-question ba? Laliman ka ng kwarta sa PhilHealth, mahigalang ipabalhin sa National Treasury? Kwarta man tao na sa mga tao? Ang mulaban na ang suljen. Una nga, at Supreme Court, daghana mga abogado suljen na, i-acknowledge sa ito pag hearing sa PhilHealth. Sus, usa ka bas mga higala ang mga abogado suljen. Kay lahi man to mga ilang mga trial lawyers. Lahi po tumigalang tig-research, kaghan ka sila. Mabita usahay, bida, kapuyar ba kini suljen may imong kontra mga sukit tigpaminaw kay usahay, daghan sila mga researchers. Manang doon na mo yung mga kaso na, mga annulment, makarelate mo ito mga abogado, mga practicing lawyers. Mga annulment, kana mga kinini ang recognition of foreign judgments. Bisa ka na mga yuta, gani mahigala nga, kung muapil ka ng suljen mga higala. Pita malangan yun ta. Kay, kumbati misal paperworks debate na kay mo adto na gani mga kagalaan sa Court of Appeals or ngadto na sa Supreme Court musaw na suljen og dili pa sa RTC ilang i-designate ang fiscal nga mo'y mulaban for and in behalf sa suljen for and in behalf sa gobyerno no to na Supreme Court sila na mo na dito nakaron sa laktod nga pag-istorya moingon tag Solicitor General mao kana ang abogado sa Pilipinas. Mao kana ang abogado sa gobyerno. O sa terminology gud mahigalang gamiton Solicitor General. Murag makaingom sa unsa man Solicitor General daghan na kag na solicit. Ito mga legal terminologies usahay jargons mahigala sa ubang tao ba. Kana bitong sa labor bitaw kana na ang mga kaso sa labor day pagyon unfair labor practice. Ang uban may gibuwad sa init ang katong mga tao dito. Unfair labor practice ni. Actually may kinalahi amot pasabot ang unfair labor practice pero lahi na po na ito nga oras isgutan lang. Ari sa tamay gala sa suljen. Nakining suljen abogado sa gobyerno.
So, inigkaso mga higala, sama ni ron, kaso. Ang mulaban ni Marcos, ang Suljen. Karon ni file og kaso si Basti, si Paulo, o si Kitty. Ni file sa habeas corpus, ni ining mga tawhana naman ko'y kopyaan ang filean sa si Bersamin, sila si Remulla, General Romel Marbel, sila si Torre, gifile kaso, kinidaghan sila. Ang mga anak ni Duterte ni file og habeas corpus nga ipadaan gilang amahan ngadto sa husgado o paesplikaron kini mga tao nga nagdetain silang amahan unsay legal basis ngano nga ilang gi hikawan sa katungod mahigalas kagawasan si Duterte. Straight to the point. In line kini sa atong constitutional rights nga dunay rights mga higala, dunay freedom ang usa ka tawo. And that freedom can only be deprived if there is due process of law. Straight to the point. Kana nga kagawasan mahikaw lamang kung dunay due process sa balaod. Ani tabo digong wa man. Wa gani warrant mga kagalaan. Kana gong warrant sa ICC nga wa ma-recognize atong korte dire. Equivalent na way warrant, nahitabong warrantless arrest. Nya kung atong sakyan na, sige. Tugutan ta sa way pag-uyon nga kanang ICC, kanang Rome Statute okay na. Maingon man Rome Statute gyapon nga i-deliver nga to sa korte. Wa man i-follow. So muna nga doon na mga higalay legal basis, sila si Paulo, sila si Basti, o si Kitty nga mo file sila nga to sa husgado, ilang gi-question kini. So mulaban ni Bongbong Marcos ang Suljen. Sus, ang Suljen may gala ni ingon sa ilang manifestation, oy nga, kining di mi mulaban ano, oy. Sa ato pa ni pag-istorya, lingo-lingo ang Suljen, oy. Taliman kining namirma god mga kaigalan. Talawag lang na mirma kay, di lang ipakita to pirma, giato lang ning gikuan ang pirma ha. Agitabunan ta lang ng pirma para di masundog. Pero kinsa man Minardo Guevara, ang Solicitor General, Assistant Solicitor General Marisa de la Cruz, Galandines, Assistant Solicitor General kini si Silsi Rondain. Pila ka assistant Assistant Solicitor General, ang mga Assistant Solicitor General sa Randaan mahigala, Associate Solicitor General, 11 kabuk ang nipirma niining maong manifestation. Sato pa, wa pay labot ni sila mga researchers ha. Wa pay labot kini ning mga associates kato ni mga dagko sa Suljen. Pinanguluhan ni Guevara. Nagsabot gud sila dito sa conference room ba. Imagine mo dito sa conference room, ana. Nagsabot ni sa unsaon man to paglaban sa Marcos ng kalat man Ilang gibalibaran mahigala Supreme Court. Gibalibaran ng dili may makalaban anang Marcos, O abogado palang gud tani mahigala nga kanang dili ba by way of statutory kinigong Suljen Statutory Council. Bot ipasabot ba? Siya mo ay abogado sa gobyerno nakanas balaod nga siya abogado sa gobyerno. Kay private lawyer pa ni. Yan imong gi-approach sa private lawyer sama sa gistoryahan ka nga kining di man ako makaya na imong kaso, di madaha imong kaso. Wala ba? Di ba po pwede Suljen maingon nga dili na ko makalaban Marcos kining imong kaso ba? Di na ko makalaban kay busy kay ko. Di man pwede day. Kay Suljen man ka. Imo man ang obligasyon under the law kay statutory council mo. O kini inato pa lang taning abogado nga private lawyer i-hire nimo. Pwedeng ang abogado mahigala mo laban, pwede sang mo klaro istorya nga kini ni ang di ko makalaban kay din ako kaya kini kasuhara ba dili ako kuani wa ko kasuway sa gandol ani nya usaman ako lang kang i-refer atong ako mga classmates baka ha or ako mga abogado nga dunay ka pwede ma-refer ba inana. But ang Suljen di man kini pong ibutang Suljen kada na pong mantigo gyud kini si Minardo Guevara may galang ngilngig ba sa diday ngilngig ni sa legal nga community mga sukid di paminaw mo nang gibutang sa Suljen. Sa una ang Suljen panahon mga higala nag-take og bar exam kadto si Eduardo Natsura author tog libro sa constitutional law. Si Eduardo Natsura nakapalit gini ko siyang libro ako siyang gipapirma. Nahimo sa tong Associate Justice sa Supreme Court. Kadto si Eduardo Natsura kay imbitaron maguto namo sa University of San Carlos atong pag-review na ba. Paliksuron to dito mga kaigalaan. So minaw ko ana palit ko siyang libro mga kaigalaan akong gipapirmahan niya. Gibutangan ako kuan. Pa-autograph ko mga sukin tig paminaw. Bilib kay ko adto ni kuan ni Eduardo Natsura mo toy Suljen kana do. Ngilngig sad. Kinis Guevara ngilngig tinga Suljen sad.
Pero sa iyang kangilngig nga surgeon, nagtapok siya dito, nag-meeting yun eh. Conference na mga associate surgeons, mga assistant surgeons, meetings na. Masao man na to ning kasuhan ni Marcos nga, di MD man eh. Nagsabot siya, tawa, akong gitanaw pila kamo kang nipirma god. Ha? Ang nipirma mahigala oh. Sige bara, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kamo kang nipirma. Wapay labot tong daghan man ang abogado surgeon. Kato mga researches ito pati naghana. Ha? May buntag ni mo na Attorney John Cagulada ha. Nakatawa lang po sa Attorney John Cagulada diha da. Attorney Rani Montesclaros, good morning. Ha? Kinani ang minala mo diha panyira og panyiro ha. Kaya nag-discuss ko dire. Kinini ang daghan po mga abogado na minaw na to. Ang uban di lang sa magpasulti. Ang uban mahigala na ara nagmonitor lang. Morning yung tanan nila with due respect sa itong mga lawyers. Kini ako lang klarohon na, kini amaning manifestation surgeon. Atong binisayon na, but pasabot ining ni Rikyos, sa to pa ang surgeon ni balibad. But ipasabot nga, ang iyarbang katarungan pagbalibad, wabita mo balibad nga, di na, kanana ang di lang sa kumo dawat ang imong kaso, i-refer talang kaglaing abogado, kay daghan kay kong kasong gihandol, di na ko kaya sa kong oras. Dili. Ang iyang rason yun mahigala kay ang baruganan ni Marcos lahi yun. Ang surgeon, bida, di man matuon ng imo, Marcos. Ano ba? Itong tagsa-tagsaon, ha? At sa first, page 1 dong. Page 1, manifestation and motion. Kana, ayan, prayer man na. Ato sa page 1 ko, no? Page 1. Kana, adili ni mao, katong second, ko naman eh. Katong primero, Nato primero, katong manifestation and motion. Tanawa ko no names. Sige, ato ni i-explain mga sukit ti paminaw ha. Kini pagkasulti ni ining surgeon sa ilang pagsibog, sa ilang pagtalikod, ilang gitalikdan sa Marcos. Gibarog mga higalang surgeon nga diimdi ning imong kaso dong Marcos Jr. ha? Di mada. Kani. O kini dong manifestation and motion. Sige kana. Okay, kani o. Matod pa din akong binisayon ha. Ato ni mahigalang basahon in English man eh. Total mubo raman 2 pages raman eh. Onya ato kono para mahibaw mo unsay bot pasabot ani og ang surgeon mahigala kanana ang ni klaro gyud nganong di sa mulaban ni Marcos kay ang iyang baruganan lahi gayod sa imong gihimo Marcos Jr. Og abogado pala lagi ni nga dili statutory counsel, pwede ra ning mohonghong dito nga di na ko mada imong kaso. Pwede, lain katarungan ba? Pwede mga abogado maingon nga, busy kay di mada. O di ka na mga abogado, kanang i-refer lang ti kaglaing lawyer ha, kay siya mo'y master aning kasuha na. O baka maingon nga abogado, kanang na ang, wapal ko kasuway aning inani nga kaso. Pero dili kayo ko confident mo daan eh, ihatag talang kaglaing ko, ano ba? Pero kinisuldi yung ingon nga, di ka mong baruganan, lahi mag-yun ka Marcos. Di man kayo ni surgeon, may galang gibara bagtik ni. Sa legal community may gala respetado kini mga sukit di ba di ba kay tulo sa suldi na lima kag solicitor general ka mga kay gala abogado kas gobyerno di basta record ni si Juan Ibarra ngilngig nag-record kuno ni mo ni may background ba pero unsay iyang giingon ni manifestation and motion yara the office of the solicitor general to this honorable court respectfully manifests sa Bisaya pa ang opisina sa solicitor general o pag-address ining maong husgado kini ni ang nagtahod ni ining maong pag-manifest no yang gi-manifest mga kaigalan number 1 number 1 atong basahon text-text sa basaw niya ato ning binisayon para makasabot ang tanan unsay rason sa sulden niya balibad sa may gala Marcos pero kaigon sa DMD lagi di mada balikan ta may gala kining manifestation sa sulden katawan na ini may gala ang sulden mismo ni balibad iyang gibalibaran mahigala ang Supreme Court ni himo sa manifestation dito nga DMD akong kliyente at atong basahon balikan na ito mahigala kini ni ang tungod sa tong oras mga hagipot man iditso ko na lang ang substance inighubad nako di ko na ni hubaron og tagstag sa gyud mga kaigalaan kay og atong i-word for word maabtan to sa oras. Buti pasabot kining first paragraph, gibutyag sa sulden nga gipatubag sila sa Supreme Court, gitagaan sila mahigala og non-extendable period of 24 hours from notice. Pagpatubag ining habeas corpus,
kay si Duterte gidakop man to mahigala og pitsa 11 man to. Pitsa 11 man to day. So nag-file sa habeas corpus nga patubagon ang Suljen within 24 hours. Mao na nga gibutang Suljen diri nga kanana ang iyang gi-manifest mga kahigalaan kini iya nadawat og ang pagpatubag. Ang paragraph 2, dito sa paragraph 2 kay to naman ang dito sa paragraph 2 kuno dong isibog kuno gamay dong. Pasabot ini paragraph 2 giingon diri, the petitions invariably assail, among others, the validity of the issuance and execution of the International Criminal Court of a warrant of arrest against former President Rodrigo R. Duterte. Straight to the Sabi point. na siya pa, kini mo petition ko no, nag-question ng utana, assail sa tupa, iyang gipangutana kini, ang validity ni ining maong pag-issue o pag-execute sa warrant of arrest batok ni Presidente Rodrigo Duterte nga gikan sa International Criminal Court. So gi-question kini sa mga anak ni Duterte unsa man na kana mong warrant. Ikatulo, ang third paragraph giingon, to recall on 17 March 2018, kini aligri ni ron, kini sa number 3 nga paragraph, ingon ang Suljen, to recall on 17 March 2018, the Republic of the Philippines, sabi ni Saya pa, kung mahinumduman, niadtong Marso 17, 2018, ang Republika sa Pilipinas, in the exercise of its sovereign prerogative under Article 127, Paragraph 1 of the Rome Statute, deposited with the Office of the United Nations UN Secretary General its written notification of withdrawal from the statute. Sabi ni Saya pa mahigala, kung mahinumduman ang Pilipinas atong Marso 17, 2018, sa iyang pag-exercise, sa iyang mahigalang sovereign prerogative, ni submit na mga higala nga mo-withdraw kita ni ining Rome Statute. The withdrawal took full effect on March 17, 2019. Straight to the So point. ni-withdraw naman ta, unya, ni full effect na siya. Yan ang Marso 17, tuig 2019. Ingon na Suljen. Na ikaupat, matod pa sa ikaupat nga paragraph, mubo naman ikaupat nga paragraph, unom naman lima naman ganun paragraph, ako lang basahon na. Ikaupat nga paragraph, may ingon ang Suljen. In steadfast adherence to the sovereign decision, sabi ni Saya pa, sa makanunayong pagsunod ni ining maong decision, ining sovereign decision, the OSG has consistently maintained ang Solicitor General kuno mahigala makanunayon nga gipadayon consistently, so consistent sa ug maintained sa pasabot kay kanabang padayon ha consistent mi sa among baruganan ingon Suljen, maintained matud ba kanang maintain ba kay ba kanang ug sa masyaw para ba nga maintain tas tong number ha ug sa masyaw pa na. Di man ko mga higala sugarol pero sayon man sabton ko niya maintain tong atong kuan ala ba so sige, so gi-maintain ingon Suljen nga maintain ang amo consistent mi sa tubaruganan both in its submissions before the ICC and its public statements sa Suljen pa to maintain man consistent mi sa tubaruganan labot din ng ICC o sa mga statement na mo sa publiko mo na murag mauwaw ang Suljen o mubalis sila kay mo man statements publiko mismo ganas BBM mahigala ingon magani nga wala na kinin jurisdiction ng ICC mo bitang palusot ni BBM wa may cooperate sa ICC ni cooperate mis Interpol kaya mo na yang Interpol ang nagsugong ICC man wala gina mahigala murabag musod gawas mga kaigalaan mura ta nagduwag tubig ining kalakiha namatod pa din ingon ng Suljen consistent mi sa baruganan ini-issue sa ICC o sa publiko that the case of the Philippines was not admissible and that the ICC failed timely exercise its jurisdiction. Matod pa sa Suljen nga kini mahigalang kaso sa Pilipinas dili kini madawat og ang ICC mahigala kini International Criminal Court na pakyas sa timely exercise sa iyang jurisdiction. Pakyas siya kay wa naman ta di naman ta under
sa ICC. Kanang argument may galang mayon niya, kuan man kinini ang kutunon nga argument pero matubag ra man god. Wa naman yung thunder. Ang nagsugod kuno ang files kaso. Di man ang preliminary investigation mahigala. Di man. So wala ang suljen ingon suljen nga wala nami, no? Ingon ang suljen mahigala ang ICC na pakyas sa pag-exercise sa iyang jurisdiction anang pakyas sa oras ba. Consequently, matod pa sa suljen, the Philippines matod pa niya, consequently the Philippine government has no legal obligation to cooperate with the ICC. Tungod ini ang Pilipinas, ang gobyerno sa Pilipinas wa nay obligasyon. Wa nay legal nga obligasyon sa pag-cooperate sa pagtabang pag-coordinate sa ICC. Nor recognize any process emanating from the ICC. Matod pa niya. O wala na, dili na ang pag-ila sa bisan sa mga proseso nga nagagikan sa ICC following the effectivity of the country's withdrawal from the Rome Statute. Matod pa, tungod sa pag-withdraw sa Pilipinas, wala na tayong obligasyon. Mo na yung baluganan sa suljen. Wala na withdraw naman Pilipinas. So wala na tayong legal obligation nga mo coordinate pa ta sa ICC ang ilang mga process nga nagagikan sa ICC. Wala na. Klaro, no? Rico, no legal obligation to cooperate with the ICC nor recognize any process emanating from the ICC following the effectivity of the country's withdrawal from the Rome Statute. But pasabot, wala na tayo legal nga obligasyon sa pagkooperar sa ICC or pag-ila sa mga proseso nga nagagikan sa ICC. Human mahigala na effective na ang pag-withdraw sa atong nasod gikan ni ining Rome Statute. Paragraph 5. Sige, ingon paragraph 5. Ingon si I. Considering the OSG's firm position. Tiyan mo na, may gala. Diba ka na? Sa Binisaya pa. Considering. Sa Bisaya, considering, Mark. Kanang Bisaya, ba? Sa manang considering. Sa Bisaya, basta kay dali naman may sabot. Considerar. Naon talang. Considerar nga ang opisina sa Suljen dunay lig-on nga baruganan. Ato pa niyo? Considering the OSG's firm position, lig-on sa baruganan kami, that the ICC is barred from exercising jurisdiction over the Philippines. Limang kayo ni pagkasuwata, Suljen, may gala. Considerar may gala nga ang Suljen dunay lig-on baruganan nga ang International Criminal Court gidid-an sa pag-exercise sa iyang jurisdiction din sa Pilipinas. And that the country's investigative, duha ka rason gididaan naman ang ICC sa pag-exercise sa jurisdiction, ikaduha, and that the country's investigative, prosecutorial, and judicial system is functioning as it should. Matod pa, nining maong paragraph 5. Nga, kining investigative, ang prosecutorial, ang atong judicial system, may gala, nag-function man. The OSG may not be able to effectively represent respondents. Matod pa niya, ang among opisina dili kini-epektibo nga mga bugar ining respondents nga si Marcos, kinisla si Anyo, kinisla si Juan, dili may epektibo nga mga bugar ini. Kaya nagkalain man itong opinion, nagkalain man itong posisyon aning kalakiha. Matod pa niya, the OSG may not be able to effectively represent respondents in these cases and is constrained to recuse itself from participating herein. Straight to the point. Una nga kami, kay tungod ana, napugos kami nga, mapugos kami sa pagtalikod ining kasuha. Dili may mga apil aning kasuha. Straight to the point. Pasti lang, kuyawan ni pagkasultiya Suljen. Kaya mong maruganan, waman, kanang ICC, umanay, barred man sila, gididaan naman sila. Wala sila ilabot nga kaman inyo ning, tubagon min ninyo aning nga, ang maruganan, wamang gilabot ng ICC. Kuya nga atong korte nag-function man. Kuya waning Suljen ay. Mingon sa siyang prayer mahigala, wherefore the OSG most respectfully prays that its manifestation of recusal in the above captioned consolidated petitions be noted and or favorably considered. Mo'y prayer sa OSG mahigala nga kining respectfully praise. Respectfully praise. Among gi sa taas nga respeto, among gihangyo, among giampo nga kining among manifestation nga di mi mo apel, di mi mga bugar ning kalakiha, ni ining maong
consolidated petitions kay kining ilang petition lain-lain man, kang Basti lain, kang Kitty lain, o kining kang Paulo lain, gi-consolidate sa tupag giusa. Kini mong petition giusa na ba? Ingon Suljan dili kami makahimo ni ana busa kining hinaot man ang kining among manifestation of recusal, kini among pagbutyag nga di MD lagi di mada. Be noted and favorably considered. Other forms of relief, just and equitable, are likewise prayed for. Tanda na. So, diagi pang pirmahan, oy. 11 kabok ning namirma ang Suljan Mahigala o kining iyang mga associate Suljans, assistant Suljans Mahigala ng mirma, 11 kabok. Wa pay labot sa mga researchers ha. Nag-meeting ni o sa katable na ba, nag-meeting ana. Duda ko, naglingo-lingo gani sa bida po ni atong kliyente, oy. Askang di malasa mga higala. Mao kini ang pagsibog sa Suljan Mahigala og ilang gibutya gyud, ang abogado sa Pilipinas mga kaigalaan, bida kadako ag impact ini mga suking tigpaminaw, nga ang abogado mismo sa Pilipinas ni butyag mahigala nga wa lagi nay jurisdiction. So karon ang nahitabo ang DOJ mao mga higalay mo laban na lang, ni substitute mahigalang DOJ ron kay wa man mura mas Marcos mahigalag gitalikdan sa iyang abogado. O tingali kung kuan pa siguro si ang Suljan ani o sa ato pa ni pagkaistorya tingali paghimo ani og nakatambag pa Suljan, mingon Suljan ayaw na pagbuhat og lae, ayaw buhat na kapoy na ba Miss Phil Health ha. Ayaw na paghimog lang kaso kay nadi na kumulaban nimo gyud. Mao ni mahigalang hitabo aron. So ang DOJ mao mga higalay mo laban for and in behalf mahigala ni Marcos ngadto na onya sa Supreme Court mga suking tigpaminaw pastilan. Nakaron kini ni ang dinis atong nasod mapadayon gining kaso sa Supreme Court kay ni aman mga higalay justiciable questions ani mga suking tigpaminaw, no? Nakatong kaso sa ICC kay kining ICC bisa pag kining mo ni ron ang Supreme Court whatever decision sa Supreme Court hindi yung Supreme Court nga labi na kining habeas corpus katong ICC di naman sa tumaminaw. Ingon tong ICC bahala mo diya basta kay kami kung ano anak man na ingon sa ICC. So katong kaso ni Digong dito mahigala iya po tong ipadayon man ang dunar sa mga higalay mo na ang kumbati ni dili sa atong korte o dito sa korte mga kagalaan sa ICC. Straight to the point. Kay dito ang ICC may gala pwede man sa magbagahi. Bisa pag mumando ang Supreme Court nato kanang mando Supreme Court statement kana mahigala. Dako ka nagamit alang sa sunod pa nga mga panghitaboon niya o sa mga respondents o sa mga hintungdan nga ni adinhi mga sukid tigpaminaw. But ang ICC mo paugat man sad ni panihara punta na sa itong korte diri bisag ka nang mando sa ICC mahimong mo paugat ang atong husgado. Karon to naman ila naman gida dito mga sukid tigpaminaw. Si Duterte naghimo na og legal team didto mahigala sa para sa ICC. O si Nicholas Kaufman mao mga higalay iyang lead counsel asa ba tong gipirmahan ni Digong mura man to iyang pirma day murag gitugnaw siguro si Digong in town dito si Presidente Duterte katong iyang sinuwatan mahigala mura magkuana no maluoy man ta iyang sinuwatan mga kagalaan niya medyo kuan naman unya si Mijaldia gidara ba sa ospital day asa man tong kuan ngano kay kini gumadto kag laing nasod ba nga kuan ako gani pagabot na ko Australia mo sipon-sipon gani ko kadali kay abot nimo dito nga kon ba mag-acclimatize pagkabitaw sa klima sad labi perting tugnawa dito mga sukid tigpaminaw por bida. So si Mijaldia hay man tong paggida si Mijaldia dito sa Tambalanan na aman to no. Kumusta na ka ang health status ni Mijaldia indeken? Do na tay kuan? Di pa rest usa no kay kanana ang gida sa Tambalanan gumikan kay murag naasay kakulian mahigala sa ang panglawasad sila may nagkuyog ni Presidente Duterte dito kani ay mo ni ang pagkuana mo ni ang paghatag na kay kuan naman to appointment of council mahigala filling the blanks naman dito. So di ay gipirmahan si Presidente Rodrigo Duterte unya iya mga higalang gi-designate appoint of council. So I Rodrigo Duterte hereby appoint Mr. or Miss
Nicholas Kaufman as my counsel for the purpose of legal assistance in the framework of the proceedings carried out before the International Criminal Court. Si Kaufman may galam oy kuan dito. Nya si Medaldia mura og mo withdraw siya Medaldia inig makumpleto na ang defense team, Pero si Kaufman may gala confident nga matod niya nakatawa ra mga ganito mga sukit paminaw confident siya sa paghandle ining kaso ni Presidente Rodrigo Duterte.